Hello guys, welcome to my vlog. Unsa day? Ha? Nabar isda? Na isda re? Wa isda ni mo na? Na ako ni isda di gabi ini jaare. Mantaka hibaw kay matug manggod ko guys gikan sa yang pagpanagat wa nako kamat ngon pag uli gabi ni tiguang nag sayo na mata matug. Tugod din ng tiguang ha? Ha? Nga tugod din ng tiguang ha? Agay. Lagwapa siya isda lagi. Gwapag isda oh. Alang-alang nga ang senior citizen magpa bilar-bilar makadaot man. Aha. Kadaot. Di saan man kagabi pag unos? Ang kadlawon ba? Ha? Nisok-sok ka? Wa man sila managat kan hadlok mas unos. Papa. Uy, wa de matagak tanan ng palangre. Wa, unos lagi. Wow. Kaluyan lagi sa Ginoo. Oo, naaman de. Di wa matagak tanan. Nagpaon, kaluyan ng taon. Luoy kaadyo. Arang unosa ra magabi Wa man mulaw si Alex ug si Papa. Wa mulaw si auto ade si Alex di ay. Si Papa ra mo day wa. Lagi. Si Papa ray wa kay hubag ag TL na pad. Kain ako guys, sugwa managat ag mga bata uban. Tuwa man si Alex ug si Aladdin ug si Alvin. Si Bert Senior ra ang wa managat guys.
Tiaw bapod na oh. Daara na gabi guys. Aw no. Ara kadlawon di ay. Mo nang wa gyud managat si Bert oh. Panahon na jud ni guys sa unos-unos kay kuan naman. Hunyo na panahon sa habagat. Mo na ni gikahadlukan sa mga mananagat guys. Kaning habagat. Taon loyas kong anak. Kaisda in tam nag-unos. Nag-uol minimo gabi ganinang kadlawon. Asa ka kuno ka dunggo? Asa kuno ka dunggo? Ara mang unusa god. Ha? Tos balay. Adto. Bert. Nasi gawsin niya. Hello guys. Hello. Hello guys. Hello. Kumusta man? Long time mo say. Mo na mong bantugang magbabalak guys sa Kanduaw. Uyag. Amo ang co-writers. Ang kuana. Na, Zero po. ikaw? Na restricted. Nahog sa dagat. Ay, imo cellphone? Wa ka katimaan sa imuhang kuan day. Bagong timas password. Password agoy. I-record mo na nimo isuwat jud. Ay gibalik sa ulo na na. Palit mo ko cellphone. Mao ba? Pasugod na po. Na daghan ra bang ng restricted ron? Mao. Bahala na ba. Bar malingaw gaw. Lingaw lang. Ako bitay nga anak man ko. Pero sa may mong kuan. Tama ra anak o panahon to ang gamit. Are. Dapat to no artelo man ito. Kani damo na ni ti. Ay ari subot mo rin. Oh. Ni sibugan na rin kay. Oo. Kani mapatare. Ari ni oni kaman. Paghato dun sa kuan lansang og check. Ano magunay trabaho gapon o ba? Ang litro. Oh, litro. Tigol ko punay kilit. Ani. Natabunan ako sa limo pagbagyo. Bagyong udit no? Oh, di ba ba gubat mo ka punay. So. Kubkob. Kaya mga kare nakita, yung kare siya ulo. Agoy, ay na ano nagpalapala rin. Pudido yung trabaho dito ba yung. Why boslot? Wa jud nimo mailisip pa ni pintura no? Kanang plywood. Wa. Basta poxy lagi. Wa to. Why gamit? Basta poxy gamiton lagi dugay makuan. Malaran. Makina kaya na. Wala ko. Ano ba wala rin? Ano ba rin panagad tayo? Masura. Ito pa imo hatong imo og pukutan po. Kay mo ganito. Pulapuan. Taas. Putlan. Ano na, puputlan ako. Hindi, kuhaan tong isiklat tumoy. Uli na dulo. Oo, kay gamay mo tugdong ulin. Kuhaan to na kuhanon para pukutan ba aron bigon ni dunggo-dunggo. Ito naman na rin. Okay ni noon. Ug may Huwag mo isa muna na eh. Ito pambot ay. Ano ito taas? taas lagi to. Ngapaan. Gusto mo na kong doong. Uli, niya na rin yapon. Pwede po daw Pila may pakyar mo ato di ay. Po magsabot. Sayo naman sa gawsinyo ba? Di man na para ng uban. Di man na kuti-kuti. Bisog wa siya managat guys, daghan po siya. Ayo, sideline. Mangayog makina, trabaho sa kayan. Unsa paliton?
Sa palitan? ug sentral. Ala ko me. Na nagpruta nila dai. Parang tao lang eh, way. Mga kunay kung doon na yung pinamukis pa. Oy tungdol. Nah! Yun asa lumay Pagbay, tulo. Tulo na. Pasensya na mo guys, ug maura pilingaw nako karong adlaw ug ako miyon guys. Bye-bye.